nga ikaw kauban niya, giluwas ug gipanalipdan ka, apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an, apan may pagsulay luyo ang kalipay, paninguha alang kayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay, paninguha alang kayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay. Nahinumdum ka pa nga ikaw giluwas niya sa kalisdanan, ikaw gitabangan, gigunitan ka ug gisapnay sa mga bukto niya, giampingan kay mahal ka niya, paninguha alang kayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay, paninguha alang kayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay. Nahinumdum ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus, tungod sa mga kasalanan nga imong nangko, hinumdumi ang pag-antos niya, ayaw gayud kaluya sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsapnay kanimo, paninguha alang kayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay, paninguha alang kayo ang pagsunod sa tininuod, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay, paninguha sa pagsulay lunlun nga kalipay, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay.